lang hilin eh. Ano naman eh? Ulong gabi na ron, ay no? Ulong gabi na ron. Tatay, ulong gabi na. Mag-nebulizer. May gapos ay salan eh. Kasilingan para sa sakit. Yatag sa itong baso ay guman. Yung sa itong kamay ni mong juice ba din kuman. Kamay naman to. Ang itong juice. Pahumok sa ubo. Pahumok. Ay, saga pa yung kaban ron. Mga moto taga si Bugma, sila na po. Ano kuno ay? Ang naman duhan na bilhin, nang uli nag-uban. Parang gindulman. Katulong sa kay gagwa naman, bilis naman. Katulong sa kay gagwa naman, bilis naman. May bago? May nagbanig. May bago? May nagbanig. Balhin. Dami. Oksiden na lang po na. Mag-uut. Dapit. Nailuan nga dagahan. Patay kayo. Nasa rin mga. Iniksan. Naman mo ay? Naman na? Mag-ilis na naman ni siya, nay. Napun mo pa dis na may kuwan na. Hindi ko sa tay. Napun mo pa sos. Ibalik mo ka sos. Bigas. Hindi. Lunod yung buwan. Patuloy mo buwan. Inom tayo ng vino. Tutupon. Sakit ka na eh. Ano sa? Mag-ilis at ta. Ay, taksi. Taksi. Sakay ng taksi?
Pwede. Wait niyo. Pero presko. Ikut. Iilis at pagkakulo at pwede close. Pinilihan. Lisay ko ano. Karang sipis. Dari. Good leg, ayan mo kung saan ko. Ano tayo? Yes. 86 na ni tatay. Si tatay kantos 28 pa. Ha? 86 mo kung ni si Ja. 86? Oh. 86 na yung tayo. Ha? 86 na edad. 36. May more mission ba dila to 87. Ano po dito? Ano po dito? Dari sa? Sakay tayo. Sakay kayo. Sakay mo please. Sakay ko nag-wipe plate eh. Tapos tagali siya sa una aning Carlita ba? Tidahan mo na ng bilyar. Kina rin bikirin mo na ron. Sakay na rin. Tapos aning ng gingging mo iso. Ito sa mga sapatos. Ano na po? Ah, singging-ging. Sakay mo na. Kaya na ka. Kasi lang po. Kaya mo iso. Kaya na kaya. Pero talaga na ba yun? Ganun na ba? Baji na sila. Bahin si tatay. Kaya nagsiyot na. Baka may pilit eh. Anak. Sakay. Naluwag na. Nasaan yun? Nasa? A few moments later. Morning po diya, madam. Morning guys. Relax sa amin. Tinatawag na basta tayo. Relax sa amin kay hagok ang tatay. Muli min sa og maabot ng among kapuling mga igsuon. Puli-puli sa pod mi kay kuan na makuno yung mga bot. Sa isa kay kami manaling duha. Di pa sa isa kuno sa paling gabi eh. Gabi pa kay. Ako sa pa kumalakaw na sila sa Rumi Provinciana o si Jijin. Kasi sila may niingan nga. Mauli ko sila. Sister nito ito yung kapulin. Sa kaya niya yung sister nga na anak kong magdaghan na. Puli-puli sa podme. Tapi na ning among naong dan eh. Basta tay. Hagok. Hagok ni sagi kan lang ng CR. Sadmit na mig duha ka sadmitan sa hugaw. Maadun tag maprobahan na tong hugaw nga okay na. Aw di na mapasadmit ang utro. Muni among New Year ron, New Year ang dami kuan. Dami sa Kanhula Hospital, Dr. Lim. Kuan mo damhangaan hiba na din nag New Year. May bago? May nagbanig. Karong gabi na ron, ay no? Karong gabi na ron? Tatay, karong gabi na. Nag-nebulizer. Amigya po sa isa na ni. Kasilingan. Para sa sakit. Yatag sa itong baso ay guman. Yung sa itong gamay ni mong juice ba din kuman. Gamay naman to. Ang itong juice. Pahumok sa ubo. Pahumok. Ay, saga pa yung kauban ron. Mga moto taga si Bugma sila na po. Ano kuno ay?
Basta tayo. Ang naman duha na bilin, nang uli nag-uban. Parang gindulman. Ilang gabi na ron, ay no? Ilang gabi na ron? Tatay, ilang gabi na. Nag-nebulizer. May gapos ay salan eh. Kasilingan. Para sa sakit. Yatag sa itong baso ay guman. Yung sa itong gamay ni mong juice, ba din kuman. Gamay naman to. Ang itong juice. Pahumok sa ubo. Pahumok. Ay, saga pa yung kauban ron. Mga moto taga si Bugma, sila na po. Ano kuno ay? Basta tayo. Ang naman duha na bilin, nang uli nag-uban. Parang gindulman. Tatay ay sakit. Malibang naman. Ha? Bilisan mo, kailang naman ka. Kapasan na may hugaw kaduha na. Madulom tag maok nito dang hugaw kay aro. Binatapag sa utro. Kami ay sa partner. Pwede sa bantay duha kay umulibang. Ay sakay kusgan buaw. Aoy. Dudo. Si Dudo serious, nangataron sila galawan sa nato. Di ba ay? Atong gipalit na magpagkaon. Matag ma-okay na gitang kuan karon. Ano na ay? Wala mo pagbutang ha? Kuan na, kaduhanan ni sige pangaduhan og hugaw. Moto.
Hawa na mao ay. Hala, hawa na mao. Uy, lagay ka na isa. Ako to sa Kristus sa Yung sabalik ko mo na. kalipat ko. Ang tutol. Kapag ay, gapos na. Ito ko pa. Siguro isa pa naman, oh. Oh, very good, Aisha. Pero ko lang gamot. Magtimpla? Kumaho ba may ibang tao? Mahirong sa bawgas? Pagkatas ang libang. Ha? Pwede kagatasin kan makan libang. Sana all Levi's. Libis. Sana? Libis. Lagi ay latan. Nope. Oh, di ay. Gatas lagi kita kali sa pan. Gatas lagi upan. Kaya stress mo. Madya si tinapod mamahaw. Gamay ra ay. Ano na ako? Kung ka na gatas ay gamay ra. Tama sa tengah. Tama rin na rin. Nag-insure ang sukalan. Ang utawan siya pa. Kalan. Nood. Ado nag-sukal. Lapit na, gamay na naman. Abot sa bahay ay magkauli, mag-blender og kanang mga juice ba ay sa batangan og kamunggay. Kasi yung kaurbana, nga nagkuha yung kaurbana. Kasi yung kaurbana sa ubay duha ito kasi mana. Madunit tayo natadani, dagan may makasod ni mo, ubay pa, wala, asara jud. Kung nakasod ito, ubay ako nabilin, ako pa'y patay. Di ako ubay jud lahi. Asara jud makasod. Si kaurbana di ay, pinakasiman sa ospital, tanawas, yung sa una, sa way pulis. Kisa mo Sarah? Uy, pahurot ha. Hutag, inan na bakas, parinir gahapon nga iba ko nung tasa, kuan. Ito ay, awa di ka diya, sister dito. Bisa? Agapang baghapon na tapad na to, kitas tasa ni mo, gimo kong tasa, marijuana leaves. Asa, tasa. Marijuana. Kana, marijuana leaves mo ng imong tasa, kasi ang tasa ay. Kasi kita na. Kita nga mo ko yung katawa magkuan. Atong ikagang mundoy, itong bajin, ingin merkano nga. Marijuana leaves. Puro ang tasa. Liburato. Asa tayo Di tamat lang nga ako. Salamat sa Aisa kay Kusgas Aisa. Ako kapag usag kay hang abaga. Nanarog taga Cebu. Ano kayo maligo ka? Mag-ilis po kurang. Ano yung bakit po ba na riyan? Baga pa kayong karbana, tubig sa baga. Tubig sa baga. Ikuha po eh. Wala si jama ko ani, wala si jama abrihe, wa parang manong im nga gi abrihan, tubuhan gi. Pamatok ng korbana bago pa mang nagsugod. Manong ipaundan man sa tabako, pero kisang gisigiro nagkamunggay juice. Nagkamunggas bahay, na i-blender. Saglandas prutas. Kana tay, punta na.
Para makauli na ta. Ato sa bahay, undang ng mga kape. Pero pwede siguro herbal nga kape. At inos po rami. Yang kuah. Ay gusto din mong kape. Siguro si tatay pa minagradyo mo ng... Panyawan. Papanyawan ka ng bila-bila tapi. Kuno ay, bila-bila kape kuno ay. Diabetes. Nga, bito bila-bila. Kanang bila-bila mo malipad-pad mo na tay. Malunggay kape. Lagi malunggay. Mahal ano. Bawasan na malunggay kape, palit sa kuwana. Uban ko dun line man, ras pharmacy. Kanang karaan nga kuan. Katong inom mo ni kang kape. Katong tag-it. MX3. Mamo din yung mga karaan, di madala. Mamo din yung karaan nga kape, katong kuan, lingshi. Katong ginseng ba, ginseng. Itong inunan sa amos ona, ginseng napod. Gaya po sa magkali kami na Isa na lamang kuan. Isa lang zarok. Ano sa mga ka? Tugnaw. Dari ka tuwalya. Ay, salamat kinahurot dyan. Ang napigamay. Ingat mo. Pagkiri dyan. Tama dyan na ka? Kaya kami nga din mahirap. May sakit sa Pinoy, bisig gamay na laman. Nagkanto ako. May yung kutos mo sa? Ibigay ng istasan. Gusto mo isang batasan, ang gamay, ibilin. Gamay na laman, ibilin. Mga pagkagkagkagkag. Nanatog balik. Hindi na mamahon na dyan. Isang puto ng mga dapit. Hindi sir ng gamay ha. Magkusok lang ako. Dugo tayo, dugo. Hindi man na siraan ng kuan. Ano yung bugaw ka na? Digi, nabugal dahil sa damigaan. Sabi na malingara sa ito. 116. Kilo. 116. Kasi sugar na. 16.